Hala karon ko kitang kagang nga murag mga damang. Ha, nangat ka day barday. Bukan gini ron. Hak pa ba? Hak pa ba? Hak pa. Ayo dili. Hak pa ba? Ay baka makabuhi na pala ni ate. Bos. Bos. Yo, what's up mga kang? Wow! For today's video, bahalang bagyo, mangitang sudan ng mga gwapo para dili mapas mo. Yes! Yes, baka pas mo magdaan. Ayaw sa mute. Mo ni nagdaas bagyo mga gaon. Pulo ka. Geng. Awak ko day. Di nagikuke, wa ko'y gusto. O mga gaon, magsugod na pagkitang sudan sa unasan. Ang gaon, 40 na hangina. Pero sukol ka po ning nawa. Galing naman mga gaon, dili na ni Madlok og Bagyaw. Sure ka di ka madlok? Dili! Tara. Mga gaon, may sudan ng unasan. Arita sa kagang. Mo ni nindot mga gaon basta may tubig go. Mabaw na ning kagang. Gawas, nagkikusa. Be, di ko nga pa kasi mong pagkapating na. Sige ka kagang na naong mo, mo nagpaak ka na. Ala, na ako ng sod. Tukoton. Ug gini. Wala. Oh, dalo ay ba? Ay ba? Ate. Giluka. Okay, ay ba? Gamay ni. Wag na gana. Ala. Gigi. Itu. Gagda. Agay. Puro ba? Bogo daw siya. Dili. Oh. Ay. Deng. Allah. Agay. Lawata ba? Wala po. Kabaka ka mo na ilain. Iya mo pag-isikan. Gabay po kayo to. Ikaw ba, kabaka ka mo na ilain. Tagi na may shoot ang mga gaon, no? Si kagkate abos ka na nagawas ng kagang. Ay, formal. Ayaw ba kami? Mga gaon, grabe, nasuda ko mo, sige kuwag bagag, si pangkot, yan naran din diri sa ligin ng pilin. Hala karon ko kitang kagang nga murag mga damang. Ha, nangat ka day barday. Bukan gini ron. Hak pa ba? Hak pa ba? Ayo, dili. Hak pa ba? Ibaka. Di ba? Kabaka wala na ilain. Ay baka makabuhi na pala ni ate. Bos. Gimana ya? Napapuli. Ini pakai naik kagang. Kos kagang. Kagak ini. Kagak. Sige. Tara. Oy, Umur turin go. Tara, ba kaya akong giguptan. Kota ba? Dalawa naman ni mo eh. Dalawa. Ikaw ron rin. Dalawa lang ka kaduk mapakan. Saya. Buto na. Hands na ko. Bangis ako. Grabe ni surag yun. Igo ng kagang oy. Iko rin kagagay. Para di na kudagan. Ganay pahit ko ba ka? Mura na sa gugma kung biyahan ka pangitag lain. Oh, bitaw. Napakan saya kau no. Doang kapatong. Di ba mo ito? Sige. Di ba mo ito? Ano yung tinood na gugma? Doha ka mo. Kau ti bos. Re.
Bakot. Kena dia nak muhi. Mamuhin lagi. Bakot. Yay! Tigbasa ba niyo, baby? Ini kira ba tudlo kuwang. Gamay bitaw pero makapagra oh. Awa ko na nalukop. Ikaw ko di pa ako tudloon mo na kadako. Papagra ba kasi testing kuno jak. Dili kadot. Testing. Di pa ako. Kamu duha ba? Pangaligo sa kuno mo. Ako rbay pasangin lang ganung mga yagit kuno mo. Dugay lang kuno mo sig vlog. Ako kuno ikura ko korta kay mga yagit gyapon kuno kayo. Dugay. Sige ka kaligo, imong lawas mo gabo. Naon yung pagkuan mga ano, pagkaot og kagang. Oo, sabi. Agay. Grabe kagang giton. Ah! Lagot si Mohab. Lagot is mo ka. Bugal rin si grabe bugal na toy. Pati ang daw no pre. Ay nagtung mo pre. Ay maghanap. Dala kagang. Asa may kagang na? Kana ungkop talay. Kumuta ba? Kumuta ba? Kumuta ba? Kumuta. Na kumuta. Angkol kagamay. Magaon, okay na ni. Na, ubay-ubay jud. O magaon diya sa mo kay ato ra may. Magaon na ra mo putay. Og dara mo pinagkalamian na vitamin. Yes! Mga gaon, nakatilaw na mo kagang inungulan? Kuha mo ka tilaw! Tilawin mo ninyo! Yes! Nakami! O mga gaon, wala na nga titiburete! Magmaniyo na may! Mga gaon, sug na trikukap! Asa parang video na kagang? Kagang na lang ko. Gibre, tigot. Gay awak mo kagagaw. Kaya oy, di mo daoy! Bang! Maligi! Ato rin ko ka bagaw, kaya itong tangtangong ang aligyan eh. Kaya ito isaksak sinagaw sa itong ungol. Parisan sa siliw sa lamas. Ang matik! Mga gaon, sugot ang mikos-mikos. Jimson, ang lamas, ilunod. Ang lamas di ano? Sunod Jimson, ang vitamins, ilunod. Sunod Jimson, ang aligi, ilunod. Ang aligi di ano? Buka. Sunod Jimson, ang vitamins, ilunod. Vitamin sa mga guwapo di ano? Tapi mausik rin. Saya kayo mausik. Sunod Jimson, ang papalasa, ilunod. Kompleto Ricardos. Wow! Ato yung mikos-mikos mga gaon. Udah, grabe, ilami ata na ako na. Kundi may kanong ko. Mga gaon, sudlan na to. Batik tagnaw niya nagtapad-tapad to. Mga gaon, bukusan na tong tagad kaya para mahumot. Ikaw baho pa mga kabe. Umot nga na ikaw baho pa mga kabe. Wow! Grabe oy tinuod. Ako na italpit. Ako ma? Mga gaon, managbugkos. Ato na ni-plastar. Butal sa kape. Dili. Wow! Awa mga gaon! Grabe! Pero tingin lamiyan eh! Mga gaon, sabuhan na ito ni kamay! Mga gaon, takang na! Mga gaon, ibukal na! Ito na ilunod na tuno! Dito na tuno ilunod! Ang tulo di ano? Mga gaon, para kung okay na! Ito na patinuwa ka James Red! James Red, pasok! 24 oras! Walang kilikilap! Ang patig na akong labang! Magal, murag okay na magal. Sampi na. Wow! Mga gaon, bubod na! Mga gaon, eating na! Grabe sih. Tingnan Leo. Play. Damama na bet. Nabalik mo.
Lawan niya. May lami magan. Ah. Inita. Ah, Hindi kayo kanya, nalala ng barog. perting lami mga kaon. Ilok ah. Silok. Dito na niya. Kaya kita, Teng. Tagal ka pa hindi po nung tayo, gigap niyo kita lang. Ano ka nung? Dilugay na nila. Ah. Ah! Mga kaon, lidig na! Wow!